Guba na akong screen, no? Low na kayo. So, please subscribe and watch and share para makapalit ang screen. See ya! Hello guys, nagpa-cute. Welcome to my vlog channel. So, karon day guys, akong itulo sa inyo kung unsa nga apps ang application apply pagtrabaho application. Unsa nga apps atong i-download para nga maka-free tag music nga bisag walay data. Pero before guys, mag-download ta nga na ay data na kay load para maka-download ka. Pag humana ni mo download, na dayon kay music, pwede na wala na data. So, para ni sa iPhone guys, wala ko kabalo kung pwede ba sa Android, pero i-try niyo guys. Click ni nga apps kay basiday, no? Makatabang ra po ni sa ato. Na di ito magbayad-bayad sa mga naidaghan pa ron, daghan pa link atong ituplokon para lang maka-download. So kanay guys, ayun ra kayo siya guys ha. Please share and watch para sa mapakita sa uban nga di na bayad-bayad sa bayron nun sa mga application. By the way guys, ay example lang. Tagaan? Pakit on. Dili tagaan. So, naka-off na akong data. Wala na data. Wala na wifi. So, i-off akong bluetooth. Ano na siya? Yung buhok ko nang kagtag na. Marunong nagkuhan. So, guys. Wala na siya data. Guba na akong screen, no? Low na kayo. So, please subscribe and watch and share para makapalit ang screen. See ya! So guys, more dito na siya no? Welcome to my vlog. So, muna to akong itulo sa inyo. Kung mag-download mo free music, bisag wala na data, maka-sounds na mo bisag asa mo paingon. With headset pa. Pero, mag-download sa mo una nga na data. Okay ba? Okay. So, we're going to ato ta sa iyang application. So, ato ta sa App Store. Pero ako naman na siyang na-download. Ato lang ipakita sa inyo. Ano siya ang The Manager. So, kaning tuplo ko ni magkinaunan guys. Kani siya ang The Manager, Browser, and the document. So, like, for example, where is that? Asa naman to? So, naman ako nga-download guys. Mga worship song, kumingaw, tariri, kakuraman isa. Mani akong gipang download ang Panginoon guys. Kay maka-relax ta na guys. Wala tong mga stress. So, maadto tag download. So, maadto tag browser. So, kita mag-browser na mo help YouTube, Facebook, or Twitter. So, inyong adto putuplukon ang kanang red, kanang YouTube. So, ganyan nang gituplok. Kita maning lingin, ako rasul ko niya guys. Kaning lingin search. Inyo na siyang tuplokon kung gusto mo o mag-download. So, for example, be still. Worship song. So, for example. Okay. Ato example ay kaning tuplok ko na ito rin. So guys, nakita na ninyo. Namin igawas nga download, copy-link, or cancel. So, inyo na siyang i-download. Pero guys, kung naaganin mo sulod nga
before sa download ka piling og cancel na yung sulod nga advertise. Ayaw sa ninyo i-download guys. Humana sa itong advertise kay ma-appeal to og download. So, sabtan ba? So karon pag humana itong advertise, inyo na siyang tuklukon ang download. Download. So, at rin ka sa imong download. Kita nyo na nga na-download sa ubos na naka-red 1. Number 1 naka-red. Blah, blah, blah. So, yun. AX na to na siya. Tapos, so, nara. Time has been completed. So, example, ito i-play. Tara guys. So, ato siya ibalik dito sa download. Ito sa browser. Kung gusto pa rin nyo mag-search, inyo na siyang download browser. So, gusto pa yung browser, balik mo sa inyong search. Kung sa pa inyong i-search. So, guys, mo to siya. So, guys, i-off na to ang Wi-Fi. Off ang Wi-Fi. Tuplo ka ng Wi-Fi. Makita dyan nga. Makita ginato nga. Wala gi Wi-Fi. Tinuod dyan nga makasound siya. Okay ba? Sabot ba? Sabtan ba? So, nara guys. Tuplo ko tong the manager, guys. So, nana siya guys ha. Di na mo atong browser. Ato ta sa download, guys. Tuplo ko na to ning downloads. So, na-off na guys ha. Wala na yung data. Wala na yung data. So, ato siyang ipasound sa wala data. Still. Guys, gusto niyo ma-open na siya? Kung gusto na siya ma-open. Dan! Siyempre guys, pwede na rin siya i-skip tara. Pwede na niya siya mag-text-text. Yan na, mag-text-text na. Wala tara. Ganda Naging kamera. Salamat sa iyong pagtanaw, mga brady and guys, mga guys and brady. Sa pag tinuod, comment below kung gusto itawag sa inyo brady or guys, or basta comment mo kung sa iyong itawag. Kung gusto ninyo ng sa akong itawag sa inyo. Comment below. So, mga Guys, thank you for watching. Bye bye. Mayas Vlog, sign off.